good morning guys. Mo ni akong trabaho karon. Go na ko og mga sagbo. Ilaba mo din yung sagbota guys kung saan eh. Oh, baga. Ang taon ni trabaho sa pobre guys, kay way grado. Mga idol. Ipaus kay eskwela, manguyabas man. Mga hinil naman tayong trabaho kada adlaw. Pangbungkang juta. Pero di na balik kay marangal mo pang trabaho idol. Mga idol. Kining sagbutag din ni putlon, din ni gunahon. Hoy anik has. Kadug has. Mga dol, debito ko kanong may kulago na mga dol. Taburok ko. Abot ko rin pangguna, ki-request ko pagunahon. Mga ni ako karon dari. Agdong hugo ng mga dol kay dasig likramog tagila sang agi sagbot kasik mayod na kay sagbot muragit tila aghap mga dol ang agi mga dol tinlo tagibus mo agi. Ay mga idol, dar ko. Nagpaharuhay ko sa lubi. Hehe, nagpaharuhay. Ang inyong vlogger nga si Provincianong Manginhasay. Hey. Mga dol, mga idol. Ayaw lang ng budol-budol kay delikado na. Labi na sa kong mga followers sa laing lugar. Shout out ninyo tanan. Mo din sagbot nga albahaka idol oh. Napoy gumamila idol oh. Gumamilang violet ug buwak.
Oh. Uy, Carlan idol oh, na Carlan. Pas kang dagpagpuno ang Carlan dari idol. Kay tungod sa dool saad sa baboy. Pas kang dagpagpuno ang idol. Diara si probinsya ng mga inasay. Wala sa ko sa dagat karon, da sa ko sa banika. Dapat ko dari ng ngungad sa yuta. Ay, nangungad ko sa yuta. Si probinsyanong manginhasay. Og shout out sa tanang Nepalo na ako sa akong Facebook, sa akong YouTube channel, sa akong Facebook. Ano sa baka ko din kakut-kut og kuan mga idol, mga gold. Lukop na lang na kung tanang iskina diri sa yuta, wala mag gold. Nasakpan ako mga idol. Hey mga idol. Karang kagwapo si probinsyanong manginhasay. Narabay nakaibog na mga idol, secret. Secret. Wala pag din ko kahaman mga idol, dapat takong gunahon. Hindi ako padong sa subangan. Pero mahumanero na akong adlaw mga idol. Diba?